Muna ka magpasalamat sa mo. Kay kami sa may pagtuo sama sa iyong pagtuo. Gibuhat na mo din tungod og alang sa kaninyo. Nasabtan ba ninyo? Kamu rin kasabot mo? Salamat. Busa nagpasalamat sa ato sa ato ang chairman nga mao'y nagpahimutang sa papel si Mrs. Chairman, ako sagot, si Mrs. Secretary, asawa sa atong chairman, asawa ni Miss Pa, Miss Pa, Chairman, pasalamat ha, nga mao'y tayo nagpahimutang sa ato ang papel, aron kita maligan, mapahimutang ta sa ato ang pag-alaga. Wala na problema. Lifetime ang ato pagpahimatuod. Wala na mga pangutana pa. Bisan ganin yung kapitan din nakasabot na nga kini registrado sa gobyerno sa city. Wala na problema dili. Dili sama kaniya ato Pebrero kamo 2008 gubot. No? Tungod kay wala pay, wala masabti. Pero karon kay nakasabot na sila nga kini wala na tayo tulubagon bisag asa pa ta padulong basta na namin gigulitan papel padayon ta sa atong pag-alaga ngadto kang Kristo. Busa mga igso dalay gayud kamo kay gidawat malimon mo. Hinaot ko ta ang grasya o kalinaw magapabilin ka nato. Magauban ka natong tanan. Pinaagi ni Ginoong Kristo Jesus na atong manunod. Ang tanan nato nga mga gikinahanglan karon atong igatugyan ngadto sa Dios. Ang atong gikinahanglan karon atong pangayoon nga iyang igabubo ang grasya sa maong kaluoy. Aron sa pagsabot, masabtan nato ang pulong nga iyang ipanghimatud karon kanato.